Department of Health ug mga local government units nagplano sa pag-usa sa health emergency response. Ilibina dinhi sa Metro Cebu. Nag-inspeksyon sila kaganiha kabahin niini pagsusi sa kaandam sa mga otoridad. Ang report ni Nico Sereno. Bisita kaganihang buntag sa Mandaue City ang mga personnel ug pipila ka opisyales sa DOH-7. Subay kini sa tinguha sa hingpit nga koordinasyon sa mga government agencies sa emergency response. Gibriefing sila sa opisyal sa CDRRMO kabahin sa ilang operasyon ug unsa pay angayang palambuon. Gipresentar sab sa dakbayan ang ilang mga responders nga gibansay sa lain-lain nga kapasidad. Samtang gisusi sab nila ang COVID-19 Tactical Operations Center ug kun unsa sab ang mga pamaagi nga gipatuman dito. Ang head sa contact tracing team, Attorney Julio Cesar Entice, ang nagpasabot sab kanila niini. Matud sa hepe sa Health Emergency Management Staff kun HEMS sa DOH, giplano ang Common nga Health Emergency Command dinhi sa Metro Cebu. One of the positive reactions based on unsay nahitabo karon, so looking into how prepared we are and in terms of our response. Subay ini, gitinguha ang pagtambayayong sa mga LGUs ug sa National Agency pagresponde sa mga health emergencies. Giklaro hinuon ni Blanco, dili lang kini exclusive sa COVID concerns. One Health Command no, so mao na nga not just for COVID but later on non-COVID related. Or metro cities o Metro Cebu? Metro cities from Consolacion to Talisay, but hopefully we can expand to entire Cebu and hopefully entire region. Sa habig sa Mandaue CDRRMO, mangayo sila og katinawan kabahin sa plano sa koordinasyon sab sa ubang LGUs. Kung gikinahanglan, andam hinuon sila nga mo responde gawas sa ilang jurisdiksyon. Naay mga neighboring kuan nato cities or municipalities nga kinahanglan sa atong tabang, so nganong balibaram na to among kanan tabangan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitong Bisdak.